Uy, mga bata nga no, diha man mo nagluto-luto. Unsa man na inyong giluto diha? Diri pagin mo nagluto-luto sa kong kasagingan ba? Unsa day na inyong giluto di ay? Clear, maagtuta lang ni Kirara kay long agon na to ni atong natuba ninyo nga saging. Sige nya, basig naa sinang purita dito ah. Dili lagi na. Nya tama na kanang atong sawsawan no? Tama na nila, may kayo ni karon. Sige tara. Kirara, Ma? ipusa ang nilabhan kay kaulanon. O sige ma. Clear, nas ni Kirara oh. Hala, si Maria man nagsiklit. Kirara, maglungag tag saging. Ayaw sapa, kay naa si mama sa taas. Lungagon nato ninyo ng saging nga tuba nato gahapon. Asam nato nalungagon. Dito lang sa unahan. Namoy kaldero mag-usya. Nay kaldero na ko sige. Sapa naman kay mo mama. Taas. Itara. Kirara, ikaw paghaling kay magbuhat si Maria og sugangan. Kay andamo na ko ning saging nga paghaling na mudaan. Dalian ninyo na clear, Kirara. Suklod oh. Kinani, pipes na ni. Dara ah. Ako na litong tubaon tong sagingan pag uri ay ba akong pag umangkon may na lang ko na mapadala sila ha. Tama day magdali ko. Yago na itak-an nga. Libutan niya clear. Sige. Dekana ani oy. Busog gid kay taan ni ron ba? Uy. Unsa man ang mga bata diha? Unsa man na ilang gibuhat diha na? Nagdaob-daob man na sila. Akong panid-an ni mga bataan ni di. Nakunsa ka na sila diha? Uy, mura magnagiluto yung mga bataan eh. Bibo makay sila do. Unsa ka na ilang giluto diha ay? Akong duulo ni mga bataan di unsa gibuhat ani nila diha? Wala pa na naluto. Wala pa. Di man po ninyo sigaan good. Tapos ilang pa kayong kaon ng saging ba? Pabangi ko niya pasiga. Gutom clear oy. Uy, mga bata nga no, diha man mo nagluto-luto. Unsa man na inyong giluto diha? Diri pagin mo nagluto-luto sa kong kasagingan ba? Unsa day na inyong giluto di ay? Kol. Mura man kakitag multo. Unsa man mo diha? Nagluto mig saging kol. Kol, mukaon kag saging kol. Tagaan ka na mo kol. Nganong diri man na ninyo giluto? Unyag masunog niya akong kasagingan. Imuha dahil ni Diari kol. Nagbalay-balay manggod mi kol. Tagaan lang ka na mong saging nigluto ani ron kol ha. Maayo. Daghan na inyong giluto diha. Tama food kol. Tagaan ka na mo. Muha bitaw ni saging kol. Unya, wa pa man na naluto no. Diyan sa tamong kay napa ko tubaon dito sa unahan saging. Unya ayaw mo pang lakaw ha kay tagaan pud ta mo ato. Kuning saging nga yung pasabot ba? Sige kol. Magpahulat mi nimo diri kol. Sige, agi lang ko magturo ko sa unahan. Dali ang luto ng inyo diha kay mukha ko inigbalik na ko. Hala Maria, kaling sagingan ni kandudong pawits ni ba? Murag maog yun ni yung tag-on karon ba? Hala, patay ta ninyo ani. Pagbalik ato ron. Yung saon man na to ni Maria. Wala ka na ta Maria. Yung wala pa man naluto. Tara na Maria, oy. Masakpan pa noon tang dudong pawis karon. Kita pa noy tagaon. Sige, tara. Tala, Tara. Putansa. Sayang maning saging. Magdali ko aron makapagato na ko mga bata og saging ron. Hapit di ko naabot to. Uy. Putol lang ning sagingan eh. Kinsa kay nagtuba ni akong saging diri ay. Duda ko tong mga bata ba. Murag sila gyud nagtubaan ning saginga.
karon mo balikon ta mo. Asa naman itong mga bata ato nga wala man diri? Sila gito nagtuba ba? Katoy lang gilungag, ako ag itong saging. Pirtirang mga bata Apilon pa kog kaon. Unya na ni batra di ay.